Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Layla, Liba, Mayuntag na nasa yung kwarto si Layla. Ay, kagang! Ah, Uy! Nelson, uy, Paduktok sa boy. Bimbo! Ngano niya makas kwarto ni Layla? Uyab naman, mi! Unsa? Unsay uyab? Imo nang gisugot si Bimbo, Layla? O, parts. So, mag-celebrate ta. Pero, uy, ay lang una sulti si Papa Luisito ha, bahay na mo, Rickson. Ako na surprise sa kang papa. Oh, mo ba? Oh, no sam correction. Palipayi ko diri. Nakuyawan mi ako pagsuod nimo kay suko kay kagnaw. Oh, kuan ba ka nang nakalitan na sa ko sa akong pag-abli kay duha na mo din sa kwarto ni Layla. Uyab na gid mo? Oh, lagi. Mao nga. Pwede na nimo siyang isalig na koreksyon. No. Ha? Huwag kay salig ni Bimbo para na Rickson. Kuan. Wa ko'y labot anang inyong relasyon, Layla, Bimbo. Pero kinahanglang sundon ko ang sugo ni Tito Luisito nako. Nga dili ka ibuwag sa akong mga mata. Oh. Sorry, bay Bimbo. Pero unya na nako itugyan si Layla nimo nga kamo lang kun kuan kanang pabuhian na ni siya ni Tito Luisito nako. Og bay Bimbo, kinahanglan mo biyaw na ka dinhi. Kay manganda mami sa party nga among tambungan. Okay. Mao man ka. Pero, Ay, na siya supa ka, Bimbo ha. Manganda na lang una mi sa party. Aron dili mi makapiso si Papa Luisito. sige. Venus! Traitor! Ay, nagugasuko na ko. Burgi mo mga buang si Rexon. Nga nagkabuang sa pag-atiman kang Layla Libat. O natural. Espesyal mo na si Layla. Amo siyang atimanon. Gawas pa. Palipayin na lang ko. Unsa? O nga naman ko pahalipayan man ta ka, Bimbo. Tungod kay uyab dami si Layla. Unsa? Nananggaw nga imong isulo para karong gabi. Wow! Sus! Biliba ginako ni Papa Luisito, no? Nada siya back up nga gown sa itom na kong gisulog gahapon. May rigitaon, kaya wala ba siya kong makapanglaba? Pangandam na diya. Kaya doon na ako i-hire nga mumake up nimo. Ikaw? Nag-hire og mupagwapa na ako? Oh. May gusto ni Tito Luisito nga presentable ka karong gabi. Busa mag-make up gid ka. Pero, dili man ko di madag make up akong mata. Mag-shades lang gihapon ko, ha? Tinuod ba nga gisugot na nimo si Bimbo? Oo. Nga naman. Anong gisugot man nimo siya? Kaya mo man siyang manok. Usa? Bot nimong ipasabot? Nga ako ang rason kung nganong gisugot nimo si Bimbo? Oo. Diba? Siya man ang gisugo ni mong papanguyabon ako. Ha? Nakigribal ba mga di siya sa bayot? Ah, Ano pa nga saun ko, diba? oo. Oo, nga pagsadya na tiha. O gayon kog awaya, kay may umaabot akong bana. Ha? Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Oo. Ops. Oy, nga namisiga man na mata nimo.
Nganong nakurat man ka? Nga day. Di na di ko mahimong kurat. Aw, mahimo man. Tao, good ka. Di ko ka robot. Pero, wa ka magtuon no. Nga akong sugton sa Bimbo. Unsa may gibati nimo para ni Bimbo? Gibati. Ay, kuan. Normal lang. Ganahan ako makasuwag uyab. Maong ako siya gisugot. Ug imo sa siyang manok. Tinuod yun day ko no nga, wa pa ka makasuway ko yab. Balik sab kaan na, oy. Mag-ilis na, koy. Oh, Alam ko, CR, mag-ilis, ha? uy. Nanuwag si tita. Adto ni nako tubaga sa gawas si Tita Teresita. Hello, Tita Teresita? Kumusta naman mo diha, Rexon? Aw, okay naman, tita. Nangandam na si Layla para karong gabi sa party. O, nag-hire na sa ko og makeup artist. Oh. Ha? Oh, uy. Tita? Ano katawa mo ka? Nalipay lang kong namati nga. Wa mo mag-away karong oras sa Rexon. Aw. Okay naman ni tita. Ayaw nagkabalaka na mo. Nahala. Pangandam na kamo. Kay hapon na kaayo, Rexon. Yes, tita. Og Rexon, ayaw yun ninyong pakauwawi si Tito Luisito ninyo sa iyang mga kaila sa party. O tita. Ayaw kabalaka. Anya, kumusta naman si Venus? Nagubot mo ka mo diha? May kalma naman. Ako nang gipabalik sa hotel o gipabantayan ako ni Bimbo, tita. Maayo. Ayaw na cute padaog niya ng Venus, ha, Rexon? Kay siya ang muguba sa imong kinabuhi kung imo siyang paundayunan. Ayaw nagkabalaka ni Venus, tita. Itugyan ko kanimo ang tanan. Ang tanang desisyon diha. Dako ka na, Rexon. O kinahanglang pandayon mong tarong ang imong kinabuhi. Og sundag yun ang tanang imando kanimo ni Tito nimo Luisito. Bimbo, magunsa man lang ta dinhi, uy. Aw, magpaabot yung mga ni si Rexon. Ikaw na ako ikauban sa pag-celebrate sa kong kalampusan, kang Layla. Anya, mga sawag ka ng Layla? Oo, Venus. Mga sawag yung kong Layla. Tungod kay siya ang katumanan sa akong mga damgo. Ha? May ambisyon ka na gyud ay nga magtato, ha? Sama di ay. Huwag taong di mangandoy madato eh, Venus. Pero, magsabot ang daan. O sa itong sabutan. Ayaw gyud kalimti si Rexon, ha? Oh. Ay, malipayon kaayo ko ron, Tikoy. Ma'am Teresita. Mm. Oh, maayo tingali nga imo nang ipambit na ako sa ang nakalipay ni mo. Maron doon na sa ko ikaw ba nga, ikaw ba may kauban kang mukatawasan? Ay, dalipay lang ko sa sinultihan ni Rexon karon, Tikoy. Kay, humok na. Ha? Uy, humok, malipay kag humok. Nabahayot na siya. Oh. Wa, oy. Wa taon mabayot, Tikoy. Laki paghihapon si Rexon. Mhm. Pero makamao na siya mo desisyon sa iyang kaugalingong desisyon. Ulitaw na gid siya. Gusto ka, Dikoy. May punto na siya siyang sinultihan. Oh, mas maayo hinoon. Pero dili ka punta angay mo kumpiyansa, Ma'am Teresita. Kay naa pa si Venus. Kana si Venus ang mahimong babag sa kalinaw sa utok ni Rexon. Mao na. Sugot na lagi, ma'am, nga ato nang ipabarang si Ma'am Venus. Ipabarang ta na. Bisan tumoy subuhok na niya ang imong magkuha. Mo na daog na. Pabarang ta na. Unya na kanina imong barang-barang, Dikoy. Oh. Ato na lang unang pasagdan si Luisito nga moay mo padakan sa kinabuhi ni Rexon ug ni Layla. Sige.
Gadagan lang ko nimo, ma'am. Ikaw ang akong boss. Ay, kaya yung kawa sa kwarto ni Layla eh. Erickson! Baby mo? Ano niya ka? Ginahala kong tanong Layla nga. Maatos party bay? Oh, Oh, Ay, hello, Rickson! Ay, hello, Bimbo! wow! Kagwapas kong baby. dali na, Layla. Dali na, malita na. Hoy, Rickson, ay! Matumpa taong ko, ay! Mamudlot man ka! Erickson, noon sa man ka? Gisapot ka? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!